Rapolo! Habagatan! Ikatulong nga batol karong gibon na! Yaw lang sa tanan! Yeah, first ever! 5 versus 5 versus 5. Cebu represent, tulong ka liga. Wala na, girambol rin na mo tanan, amo rin yung gitistingan. So, wala ni bay, trip-trip lang pero swak niya po ni bay. 1 minute, 5 minutes per round, 1 round only. Kaugo na ko dito sa tubangan. Sean, Kapo, Ralph Attack. Tara. Baradical Gas. Introduce, Baradical Gas. Si Baradical Gas represent, Kapo. Baradical Gas! Marami tao ni Kuya mga kwarta! Bailay. Tax! Unlimited King Lands! EGC og si... Tara, nag-English mo na! Yeah! Sound Layo! Sprout Productions! Ralph Attack! Yo, Sprout. Rams J, Tox, Real J, Mac, o Bells Loloy. Para sa kalunasan, represent! Sean! Yo, sa una, matanaw rin may grapolo, pero karon kita gaan may higayon para mustorya, pero una, tanan, papakan nila to! Siyempre, shoutouts, at rest in peace, Paul, sakay kanli, para sa kalunasan merch. Huwag din natin gayon, una ka MC, gikan pasipos niya, make some noise for CD! Lash out! Lash out to 50! Shout out to Monster Combat! Kaduha ka MC, gikan na pabulo, make some noise for Shido! Ikatulog, gikan pag Cute Pardo, make some noise for Brown! Ikaw pat, gikan pag Bisag Asa, make some noise for BC Man! Mr. Balinjay! Shoutout sa mga nila, debut rin ako sa Rapolo. Kani, gikan pag Cebu Steha, make some fucking noise for Jam! Yeah, so... Kwentos, manatanan, matupik. Unang, Baradical Gas. Sunod, para sa kalunasan. Last ang Sprout. Yo, binotatanan boy! 5 minutes, 1 round. Baradical Gas. Let's go! Yo! Check! Na-excite pa ako ng event ha. Pero nga nung... Bati ni mga grupo ha. While this side, gold mine. Kaya Royal Rumble mo ang king na appeal sa 5 on 5. Pero pwede sa di ma 5 on 10. Depende sa line of sight. Pero di ni matarog kay inyong mga linya. Line of inyong... Pero inyong 13 ni matarog kay inyong mga line of sight. Muna ba inyong mga big fish? Inyong mga manok? Nga pa doon pa mo labok? Mas mapais daw! Manok pero anong subak sa palayok! Lain-lain nga MC! Lain-lain putahe! Largo sa palayok! Tata, Leo! Mga kahoy nga inyong ipang sunod! Basta Pyromania ang Rapolo, girira pang sugnod! Nagpadaol mo sa kalayo, tira mo mga paso! Nagpadaol mo sa katapusang, di na magagtok-tok palayo! Kani freestyle! Shout out Jam! You can't reach young blood! Akong tira in town, kay Kamala, Durant! Mano ikaw Jam! Jam pa katira Brad! Karong makapagat makasapala kung imong kontra Jamurant! Shut the fuck up, maniga! Go, tira! Yo! Boss! Kung sama ninyong tripping! Kung sa kabaranggayan namin mong giangin!
Kagayan naman yung giangin, pero mura nagpanghitabo sa Buffalo Market ng masaker. Nabuo ka mong patay, pure evil ang pagkasalvage. Pero dili, joke ra. Arita sa BSK. Bara sa kalunasan. Mga bara ninyo gitayan. Mga bara sa pyro shit. Gipatdan. Tayan, patdan, murag resulta sa loto, giatngan. Arita sa pulis pangkalawakan na si Shaido. Saan to si Shaido? Kaya ta, og ikaw mag-side view, mura kag natagag sa kanal nga Jose Manalo. Naari po ta sa gapangalan og jam. Unsam na pangalan na? Paborito na si mo mama nga palaman. Naari po ta ni Brown. Asa mas Brown? Uy, Brown nga naka-blue. Nga ang naong nagkalapok. Otro po ni Cindy. Masighabol, bisag utong tutok. Kay Mao di ay, giluluan niya ang lula ni Bisiman o asam sa tos Bisiman. Uy, musay Bisiman. Tingay easy lang. Kaysa mga bara karon sa bayro, ikaw kay mapas lang. Oh, pas lang? Pas na. Kamu na san. Ako din, napili ko. Oh, tinuod na. Oh, tinuod na. Asa man si CD? CD. Oh, tinuod na. Kay may pang-iro nimo kay mapuslan. Kung wala kay ngipon no, mura kag baki nga nahubsan. Kay bara ko lasan. Mo naman yung mga bago na yung MC. Pues ka muna sa naghimo sa kagulin yung lapida. Tinuod bang tumagi pang ingon ni CD? Di lang gigkatuhan ning naong niya. Kay kami sa una sa bara sa kalunasan, puro lang husay. Karon muro nag-iba naman ng kulay. Wa na kay pakialam sa kultura, kana na kay baki na binubuhay. O mo, kung nagtuo mo nga diri mo nako, diri mo makatago. Kung nagtuo mo nga pabug nga painit ni, o pabugnaw ni kani painit rin ako. Oy, good luck, Ivan. O, tinuod na. Yo! Malamang matingala mo nga nung ako kay nag-apil-apil. Wala magod ka to nga si DJ mong gipulihan ni Daniel. Oh! Oh! Naka, boss. Oh, freestyle rin ni mga pre! Wala na yung memorize! Yung ligang BSK na may poster, pues ako'y mo posterize. Nga! Ako'y mo posterize! O kaning mga bata ni Ralph, karoon ng mataga. Pero ako na sa muksaw na yung agak, bro! Shout out to Sprout! Mga bagong klaseng pasulbungayan ng tubuay nga ng turukay ng duwa abay. Freestyle na rin tanan mong ayaw yung mag-aray. Kaya mo usa ka uban ay Miss 555 na 455. Plus lamya mong 4 na 5. Don't isa yung ulo nga murag 45. Kaya kung na 555, kaninor 10 tao mo yung tambay. Yo! Ari buta sa Sprout Production. Yo! Ari buta sa Sprout Production. Mga tagalapulapong mga haud. Mga naong kay Baug. Maudi ay kasi ilaha ko supermi ang baud. Uy, mga adik-adik! Huy, mga clown! Kisa'y leader ninyo? Si Mels Loloy? Sos, ako Looy! Kot-kot na sa tanis lubot, iwatay makuots! Kuots? Toks? Naon sa ni si Real J o si Rams J? Feel na ako, kamunduha kay magbeshi! Tingay kamurang duha magkuyod no, masigir mo, kam-kam! Kam-kam, o pila na lang sa ninyo si Makmak. Si Makmak ka ni. Ikaw di Makmak doon. Ala, Makmak! Kay, apila ninyo si Makmak. Kaya mo mga bara, lamig kaayo. Murag si Kitty Duterte. Kani 10 pusis, karon ni magang bang. Sa kakusog na mo mukiyod, maalaan mig Marcos.
Kay pilit yun ni sa bang-bang! Gako ipasa sa akong kauban para dili kay laay. Yo, tiyoso na tong freestyle ganiha, yawa. Yo, Sprout! Balik kong dali kayo bro, nawan niya ito ganiha. Yo, shout out to Sprout! Kamu mga bagong tubuay. Believe tayo ko nyo bay. Kaya itong panahon na marag pamilyar na hitabuha sa inyong lagay. Yung sa itong pormaha, itong sa itong klaseng hinulugay. Isla sa Lapu-Lapu, Cordova. Gipili para sila kay makakita mga bagong kaakbay. Pero itong wala pa ang Sprout katay, grabing! Sige mo tila sa tagakay! Time! Yo, bara nga taya! Yawa! Maigo mo sa mong bara nga taya, kamuray baboy nga matitanos. Naghabol ko kung utong toto. Nabuang naka. Paghabol bitaw nako, nagtupad ang duha. Oya, gipat pa lang, gipatay. Pisting giatay, gadama mong anay. Karon inyong makita sa live stream. Malamay karon nga mga ice cream. Sa Morant, bulag si LeBron James. Apa! Uy, madagan ha! Ando ka ba tanan? Ando bang sinaw, Jam? Araw! Dili maong pasabot. Gihalintulad ta mo sa sinaw. Gihalintulad ta mo sa sinaw. Kay di mo na ako kalusot. Kaysa wala pa ko mutira. Ipangitaan at mo buslot. Kaya ako'y maguba sa inyong duwa. Bisa gamay ra ko practice. Anak ni nga artist. Kaya wa ko'y gikadlokan. Except ra ni Jan Leo kung magpatuman siya og drug test. Kaya ano pustahan na yung mga giatay? Kaya ano pustahan na yung mga giatay? Sure mo sa inyong linya? Mangutahan na ko ba? 5H sa'yo makaya? Kaya karoon mo makasuway tinuod yung battle! Kadili na basta bara-barang kasakit! Emotional damage! Mga hit mo ni sa BSK! Nga mo hipos o garbage! Maong tarapulo na inapulo nga masalvage! Para di kalgas ang iuna. Sinatnat mo'y Tiga! Karatagtag kay mahabhab gipanggigwas sa kong rima. Pero dagdag ni sa Pag! pagpag, palagbag Nasa gera! Kapay, gibakpak, gibakpak, anting bakpak, kay idakdak sa kumplima. Kaya natural, matagsaan jud murong lima para di na ko maduha-duha. Feeling big fish ni mga iho, pero do pitos pa yan. Sa poster, sila'y nastunga, malamang kamo may igana. Ikustama sa mataguyok! Yo! Ikustama sa mataguyok! Ug i-shotgun ko ni kaligos bala sa kada tuyok. Muni Russian roulette. Di kalidad ka ni hanaw. Maong agay ang ambag. Mubadibag Maguindanao. Karon patay sa kalampag. Buhat og sala, sulit. Murag gikuha gikan pa sa murag kaning napulo. Murag kuha bukid sinay kuhaon. Kay dili lamang pakakulit. Mong dali ra supapon. Kaning napulo nga gipadala, manapod ang lagpas nga kabugo. Daling gatuo nga sila balaod karon. Walang gilapas gipatay ang napulo kasugo. Ara akong gunby naka full clip! Palihog standby kay di ma-food trip! Duha ka back queue sa mga bullshit! Okay, palimain lang na ako ninyo ha? Nga ang BSK mo yung legit! Kung gamoy mga init! Sa tong dato diri sa baral kaya. Golo! Kasi wala mari. Katong niya baba na limahong maradong kasilyas. Ay balaway kung lumaoy iyang alas, kaon pa kag balas. Well, akong gitanaaw ang mga batol ni Abay. Ambot mo ako rabay nakabantay. Bantay sa inyo eh. Literal naman in uniform kay balik-balik ang gisuot sa giatay. Abi kay na doon ng pangalan, piling dato, piling kwartahan, karon imong mahibawaan lami kay kang bunalan. Maayo ra magani kag bahaw sa inyong silingan. O kini imong dapat imanan, ipaslaks aling batakan nga di ka dato, Don Jose, makatilaw ra kag mineral kung uuwan. Ibaon ni gipadala sa Sprout. Dili na ko mahibulong. Pag mao ni gipadala ni Kabo, sakto mga kabuangon.
Kay kaya ra mo na ako. Muna'y akong giingon. Maong John Leo, ubos ng mga Bisaya. Maong mag-in-English ako karon! Hit that shit, motherfucker! Fuck all you hate. Because I think a delicate is your mother, fucker, dance with my father. It doesn't matter that they share two-thirds to each other. Sorry, brother. You can't escape from my rhyme. Because I'm CD, Prince of Saudi, the greatest of all time. So, nag-in-English na ko, boss. Dili na pingis ang akong dos. Wala pa ko matagbaw, mag-Espanyol pa kong lahos. Vete la merda! Por favor, el Maha Salvador, el mundo. Mga los-los, ibakaw sa miling ato, ipagawa si Diyos sa Diego! Tanawa ka! Do, tanawa! Ay, tanawa! Kami Biski, Pulido, Naay Multi, Jokes, Bars, Rhyme Scheme, Complete Package! Andam na makahanging mo kumpit sa knowledge! Sukli ang damage! Pataas kung di kumbira. Di mi God, pero patay na po sa simpira. Ang yung kurong pampikon, ako'y manabi sa karon. Naugtas na kong paminaw ng istilong pinahong, istisong gikahon, tistigo tanan nawong, mapakabu, manubulong, sila nalay bahalang muukab o mulubong. Inyong champion sa among champion, sa Rapolo na piit. Mga mananaw sa inyong liga, mga bata nga yagit. Real talk. Proud og bidiki, parehong way gamit. Inyong dangatan ron pait, maong palihog na lakwet. Bigay ba mo sa rhyme sa Bara di Kalgas? Unsa man? Mga MCs nga nadaras karga. Ay ninyong dauga sa singgit, ang linya mo'y pasumbaga. Sa social media ra mo paiter, pero longkoy mos personal. Mga unggoy ko ang sidukar, pinalumboy din ni Tukar. Nya, kula mo na. Kula sa syagit-syagit, inga na mo ka-try hard, sobraan. Nahugraman og tumbanan sa niing og basaksihan nga diting og gambasyan niya. Gilibogs na batian. Dula ni silitra sayo pug napilan. Kay mao di mi madas yung syagit, kay di mo hagit sa mo abay, mao Bara di Kalgas. Ilis din na yung panganog Bara sa pasyagitay, oh. Mga banga! Klas, wala gid mga pilang sprout. Wala ko gyud pilang sprout di sa ingon nga bagong turo ko pay timpla. No need na silang idis, wa man gyapon kwenta. Wait, binta! Mga moklo! So, sa may pangalan yung MC. Tox! Pati kung saman mo nita. Ikagaw! Pang tox on ta mo noon! Sa inyong ani mo yan noon! Inyong liga mo labugon! Ug alam sa inyong pungutok ug kaayag mo unay ako ang palongon! So, unsay feeling ma-under sa organizer nga di kay balongon? Unsay feeling! Unsay feeling? My feelings! Unsay feeling? Kung Dodot versus Kamo na lang ka para mailan kung isang liga ka wa. Tira na mo suwa ko sa usahon sa mugpak o na po ka MC among giputos. Ingon ana mi mo manufak. Sa ato pa! Oh, Naa sila tax! na! Sa Pikas naa sila itox! Naasad. Pwes ako si Tex! Wali mo makuha ang message nga kisod? Nabisag na pa mo'y unlimited sa line-up pero ako tong di mahutdan og load! Kay unli ni akong tama! Kay unli ni akong tama! Ay lamog saba sa pulis! Kay si Tax ron ang magsilbing alay ron kay siya ang akong ibuwis! Kaya hatagan ka mong kaalaman nga kanang bulong sa Ilonggo nga term ang tawag nga nakambal. Di ba halan? How ironic na may ara mo bulong to pero wa makainom sa tambal. O kuno siya, asa man to? Presidente sa Multibay. Presidente sa Multibay. Giatay. Kung siya ang presidente sa Multibay, unsa nali si Cabo? Prime Minister sa mga Rastapaklay. Rastapaklay ay. Rastapaklay. Well. You want some motherfucking technicalan? Yes.
Challenge granted kaya akong tagaan. Kaya kung gabagagakayo na inyong mga barang di pabuhian, di na angay kahadlukan. Kaya kanyang inyong mga bara kaya ranakong yatakan. Kaya bisa ginaya rambol yung among linya mo sukmag! O ngayon na mo paghandong, ano mo makaon rin syudad, taga-bukid. Uy, bakit pa kaya ni mga bangaari kong nadnad murte? Katong din nadnad murge. Sa siging sad-sad, perming wad-wad ang pagladlad murte. Kaya ikaw mo kunin ni rape sa among syudad nad. Rape? Sad? Ba't to grabugnaw? Nakuwagod sa inyo refrigerator amaw. Kung represent lang na, dili ikaw. Kay rape or basin imong gi-rape kay gipugos nimo nga way pagtugot angay kang makahibaw. Kay real talk tako kay nigkalagot sa Leyte. Kay bata pa siya gimulis siya na siya. Iyang ulok gibabaaks lang pinig. Iyang lubot gipaslakag pilipig. Uban kilumsan og tubig mao bitaw kini sinadnad kay waray. Waray pagsalig! Ug waray kay konsensya na. Imong gitalikdan imong kaugalingong syudad. Ug kung saan pa man ang Cebu, mao kay salig bisag magpastor ka. Kahasol ba? Iman iwaray ni sinadnad maong traitor ka. Ug ang Judas, magpabili ng Judas na anak sa Biblia. Pedro 1:21, ang tao di muligi kung asa ka nagpasabot na nakaadto na ng Amerika. Maubitaw na, dinaot na maliksyonan ka o para ka mabutan. Kaya di namin kinahanglag representante na alamitagan. Cause there is strength in unity. Kanibunga ang pamilitre! Gigigitunan ng RAP! Para ma-recognize sa sarili MC. Kamurahin pang nursery! Mga wapag yo'y bili! Karoon ka ka imigrasyon! Ano mapildi ang BSK? Hoy! Di ka laom mo tirateng, kibaw ka? Laom ra ka og apel! Ikaw! Saktong naka-blue karon! Patay kas akong taga-tabas! Masaklan og puwa ni ron ang blue! Murag flag sa Pilipinas! Ya ikaw! Sa ingon ni mga bate! O bate agaon! Bate! Bate! Bate kaglaong! Wa ko na'y ayo ang sprout. May pag-usapon ni mo akong luwa. May ayo ang sprout, pero pagpamunga, usakas ng uha. Wala ko na yung mga feelings! Jumps na kay Praning! Ikaw yung kay kaugnaong, tanaway mong bungot! Mura ka og bake nga nagkaon og bubot! Ari na po ang tabok. Ari na tabok. Ari na po ka ni Daniel! Piling kayong buwang! Tungod si mong kadako, pwede na ka ibangil! Kung tambok, imong kasparon mo ulbo. Kuspiyo, pakuha ko parehong kuha ni Jumbo. Bigla ka! Hoy, daghan kay ka og puto! Tanaway mong mga kauban, murag mga puto, gagmay kayo! Ulot sa buhok! Ano sagop? Bulbul! Gang! Busrat! Busbulong! Sila ang among gilikanan! Sprout Production na mga piyedo, may gita na mong tanan! Si Ralph Muastang mami ug si Bulong Muastang daddy. Maong magturjak sila ay kagabi. Mutuwa dayon na si Ralph sa Katri. Sabay kabayan ni Bulong niya ihandos iyang yawi. Sabay paspas pinakiyod niya apilan pag pinamasahe. O di ba? Sweet kayo sila. Ingana na sila. Pero bitaw seryoso. Sila'y nagsilbi ng mga mapa para di masaog na abot ring dapita. Maong Rapulo, salamat sa inyong pagdawat kini Rapulo. Basta kay mo uli ning dagag sa parang Game! Puro mga abno! Igamit ra mo diri sa Rapulo aron ialay diri namo. Kamong napo, kamoy napiling ay padugo para sa pagsugas mga bagong tubo. Pero wait, sa una sa tanan, ikamay pinagaguwang na itong tanan. Wala pa ba, CD? Imong aping galumping, di kisugi ka manilong og tuter. Suyog pa, muna nila imong aping, di sige kagyup-yup pa, diligan na kamuhulong ng bisyuwa, o patukang giga. O tiguang ka literal ka!
pangalan, balihon, ulok. Raul! Hoy, di ka na ako katubong, patunayan ko na, boss. Kining CD, baliktaron, iubo ka, boss. Sa kung tiil na ka makatupong, amor, desisyos. Tito Sergi! Karaan! Nakikakaplaka! Tiguwang na ka sa eksena! Naniguwang na ka sa katiguwang, maguwang pa ka sa kulola! Mga yawa! Mga yawa! Mga akong insulto sa inuha! Ikuntramos mga bako pa sa duwa! Maong pahawa! O ka muna lagi ang nangaraan sa duwa! Napabiling mo sa siya kung mga! Mga karon at nag-sprout ang mga asin sa duwa! Maong kaling na po, sa uni magpangaut, bisag punag na po, akong balahibo di malibot, magpakahilong ras ilalo mo, karon lang knockout, karon namunga na ang liso na, gikan pag-sprout. Medyo brutal ba ang pagkabuhat? Unsa na! Kaya pa! Bulga pa! Tukpa na! Sa umaga! Ari na punta ni Agaw! Sa kung kadahiwa ni Mawa! May mong maron niron ang brown! Karon masaglan og buha! Brown na mong pangalan ay pag-asta nga superstar ka! Ubanino, alam mo din ikaw ang bida, do pakyas ka! Dili ka si Shannon Brown sa kung 1-2, maghakus ka! Shannon Brown, 1-2, Lakers! Wala na itala! Sa iyong team, lahat humog na kayo kagon. Upang gumahon, gigialay yung lima kaligi. Ang mong gibaw na suwat karon, wala ni sagol pabibig. Basta magdago ka ganing sugod si Busilji. Patay daw tanang tao, patay daw tanang tao, patay daw tanang tao sa binyo. Wala may biling, may biling, bisag bibi. Taksit! Ang kaling nadnad, sa sao ko ni inudnod, pawanan ko ni... Maong kaling nadnad, sa sao ko ni inudnod, pauwanan ko ni kinumo, hanto di ang ibon, mga pudpud. Pero murag watay makuha aning nadnad. Murag sa dandang na kanalunsod. Uy, bisiman ang ipuli ni Matris. Di back out si Matris, kinahadlok sa pisikal. Alasigi. Uy, ugabayo, talasigi, boss. Ibadayo ng duwa. Kaya ng BSK, sigurado maguba. Bisiman, nagtuka-tuka sa duwa. O bukon, yun mong utok na isagol na luwa. Luwa! Ayaw na og kasyaido! Kay pareho rata nga color brown! Huna-huna alam po nga dugay na tanga nagkajam! Si Matris na inyong kauban! Di back out tungod na busy man! Pero ako'y pake! Mga pelto o kaligsan! Walay Matris karon nga video, walay masaksihan ninyo kay karat ang CD bro! Mga kalibag dugo! Asan mo itong uban nga liga? Kaya ang sprout na sa nang pa, iba ito ingani. Tagakay si RBE o Grapulo. Pangandam na yung taon mo! Kaya mo pansin naman mo! BDK! Di mo na magsilbi! BDK! Puriyaga ba ang binyuki basitan? Basitan! Kung sama na! Basketball dali! Basketball dali! Muslan man naglimahin sa tani! Ikaw, baskito na lang tani! Sama, baskito na lang tani! Baskito na lang! Umubo! Isa dapat! Puro tali yung malutsan! Buslot! Murag sandayong sa kalunasan! Mga hambugiro, nagtuog kami inyong masayon-sayon, kana inyong kamaldito, diri na usayon. Gituyo ni Pusleo nga match up para sa inyong kamatayon, daghan mo magdayong-dayong. Hoy, Dulusi! Pisti, may Dulusi, wak mandri! Hoy, Dulusi! Ikaw na sa akong tripingan! Mo ni Dulusi ninyo, bulingon kay ubantang, klaro kaayo, wala pa rin kasuway o kaligo, ng tubig, katapang, yung pagkadon, kay Piki, usay presidente, nanghitsod ka rin kapadong, Dre! Ilo boy, pugli! Kung pinshit po dali sa Cebu, ikabot yun sa lapu-lapu, eros tiki, mga animala mo. Kahit, Dre, kumukha mo, kaya mo, kahit ka. Sorry, kahit yung kukunin nyo. Narinapunta sa mga piste. Bidingke! Hoy, Don Jose! Halata kayo ang buang don! Kwartahan niya, Jose! Di ka pwede mahimong Rizal, bisag naong pakaog piso. Pero sige! Tumanon na ko imong gusto. Putlon na ko imong ulo niya ipapilit ko sa 25 ko lang. O by ko lang, kay maora na imong kantidad. Pero mag 50-50 ni Ron, human sa akong 45 ni makadlitan. Kaya mga big fish lagi wow! Sila silang liga! Kamure big fish nas mabaw! Ibis na mo, Repa! Mau kilaw, literal!
Maong kilawon, literal! Di magsakit akong tiyan! Mugawas ang atubol! Mga player sa Barakalungasan, karong gabi una, kamong napulo, kamong lima, among udong gaban. Ganong gitagaan, minyong kontra nga puro talawan. Walay problema, boss, kaming lima, puro andam. Puro andam. Malipayon, guli na mo sa magtan, malipayon yung tanan, kay dala na mo ang kalaugan. Kung naayaklas kalawakan, ako'y aklas sa magtan. Kung karay lakot, tanin mo sa ido! Ayaw na sige kuha uwaw do! Kay bayot, kay ang tunto! Mura kag sisinyo mo pa siya pa sa kinalasan mo mo ng ido! Supaan niya mo sa ido! Saido, akong mahatag nimo kay Pacquiao, nasayo po sa pagtuo, nadali mo sa sulsol sa Rapulo o Gibusliyo, o karon mo abas mo, malamon mo sa mong kundo, kami mo gubasin yung baga niya masudlan mo gubaba. Kami ang guba sa inyo ang meta! Ang musuwat, mura kumo, nagbaga, mutugpan sa inyo ang naong manilitiral na kulata! Gusto lang na mo ipaibaw, kami ang bako nga meta! Uglas! Las! Hambugan mo na mo ron! Kung namuwa mo nakasabot, di mo hambugan na mo ron! Kung kamo nakasabot, ma-proud pa ng uban! Kung tunay na siya sa larangan. Now, di ta kontra ninyo, di ta punta ninyo amigo, pero pwede mo na mo imoong kauban kay natasaw sa kakultura ang atong gimahal. Mao mga kauban! Pasensya! Kay kamo ang napili na mong pasakitan para sila mapasikatan. Ug ang labaw sa tanan, bisag walay gibayad, amo ang gisuklian. Kulturang ilang giampingan kay usamis nagmahal. Mao man gabi inyong tanan, ug magslaban mabuhay ang Bisaya Hip-Hop! Rapolo! Habagatan! Ikatulong nga batol karong gabi una! 5 versus 5 versus 5! Yan na si Balikboy! Yeah, big shoutouts para sa kalunasan! Para ni Galgas, Sprout Productions by sa pagtando nila ni Judge's Decision 4-1! Siyempre, solid yapon kayo! Fighter yapon kayo sa tanan! 4-1! Para sa kalunasan! Yeah, shoutouts! PJ, ako rin sa Sprout. So, ako rin sa naboto sa Sprout sa kataong kuan. Radical Gas is mga kuan, iya man nila ha. Nya kuan, more on freestyle, so kalat. So, para sa kuha, ang nagdikit is ang Sprout o ang BSK. Ang sa kuan, BSK nindot, although mas ubay-ubay lang starter o medyo laylay nga moment. Siguro kusog ang hype niya dala sa crowd control siguro inana, pero okay sure if tungod nga mas hype man para sa ba, pero kanang kuan pod nakoy ibang malinyo na nadunggan ako, which is same ra gyapon sa uban, which is Sprout pod, pero sa pulido lang sa performance good, mas pabor ang sa Sprout, mas in-sync ilaha ya, considering team games siya, so mas ipili ng Sprout kaya mas mas in-sync ng performance, so UX, BDK, BSK, o Sprout Production, props kayo sa Tanang Liga. History to sa Rapol. Ang ihatag yung boto na ko 5-0 ato po sa BSK. Props kaya po sa Tanang Kuan. Gatag lang kay mas nakita na kong presensya sa grupo sa BSK. Kaya preparation, consistency, sila mga material ang ihatag no, na mga rebatas. Mas pagod nila BSK. Yo, Clay, ako give-out para sa kalunasan, pero props kaya po sa Tanang Liga. Giset sa Radical Gas ang hype. Entertaining yung Tanang Liga, pero ako give-out para sa kalunasan. Para na ako kay dikit-dikit na sila sa Sprout, pero punchline ka, mas epektibo ginang para sa kalunasan. So, para sa kalunasan. So, hindi pa pero lisod yung judge, pero di ba sila na ako sa performance mo, kasi pinakanindot, kasi mas chemistry, kaya naman sila yung mga kauban. So, gibuto na akong BSK, kaya grabe sila chemistry niya, effective nilang mga guys. BSK.
Yo, Chalice. Apoyo, taga-Pre. Ato ko ni Buto sa BSK. Actually, lisod ko siya i-judge kay medyo yagaw ilang buwan. Kay tungod sa 5.5 nga setup. Pero, ang nakalindot sa BSK kay coordinated ilang kuan sa muta ilang lindot ilang ender niya. Kuan, may pagka-arrange nila. So, BSK ko, punchlines po nila.